Napalgang patay ang 25 anyos nga lalaki kin sa SK Kagawad human magtulo ka adlaw nang gipangita. Dihang naanod sa naghagurus nga tubig sa usa ka suba sa tukuran Zamboanga del Sur. Atong ibalik si Efren Mama. Napalgang nasangit na sa mga gapnod ug anaa sa state of decomposition ang patayng lawas sa 25 anyos nga lalaki sa usa ka suba sa barangay Curvada, Tukuran, Zamboanga del Sur, Martes sa buntag. Si Papa daw ni anhidri kahapon din. Gilayon kining gikuha sa mga responder ug gitagad sa kabanay. Matod sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office, ang biktima kinsa SK Kagawad na-report nga naanod sa Tukuran River sa barangay Baklay banda alas 10 sa buntag adlawng Sabado. Kini human nanagat kauban ang upat ka mga kaubanan ni ini. Apan gumikan sa kusog nga haguro sa tubig nga epekto sa kusog nga pag-ulan, naanod ang biktima. Gilayong naglusad og search and rescue operation, apan napalga na lang kining patay. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.